Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yari na hindi mga stories in kahalan pag Saudi sarta ipasampay kanyo katan dia mga part 1 pa nini balik in part 2 murah-murahan kasupatan tanura. Yari na isab ako di masangda sang simpanahuro ati kang malambana-lambana matumundi magtuna. Yari na isab ako nagpalaran-palaran maglawag kahuyanan mga ungkata naman doon na jumambangan sarta hituk barta kang patarasul kaya mauduan history sin pag Saudi part 1. Katingog manok-manok sin lapitadlaw tug haluk-halukan ako hantang na po ako. Ahat-ahat nagbangon nangundaw-hundaw sarta kima palitaan ako nag-ilaw. Doon mayanin ako sarta liningkod kiyawa ko yung bulpin iban notebook. Inhinang ko nagtali iban nagkumpos hapasalan sin pagtulak sin mag-up. Aon hambuok masah hi-story pasal sin dua magtiaon hitak-hitaki. Daang ako mamaid bang makadjari in maksud ko tumulak harap pasawad. Daang ako mamaid mangusaha pasal lando to din sigpit di hawla. Kalutuhan magdul katuhi kanta makalawag hipagpuon pilak arta. Si mambong na inbana sarta tiukutan bangganta mangusaha tulad kaudayang. Anak tay patun ko ayaw magbimbang dahon magluko ligan di ko kasaran. Maraw mga dyan sa inyo. Haupo ni story babait timulak ni maug na haway laon jamtong sipak. Karna bimbang dakula ha mga anak luhain magkaligid iban mapakpak kailog. Ingka naug haway anak giulgol sarta iban pagtangis nagdarangol-ngol. Anak hikabin takamo kalutuhan magdul magusaha ako kanyo magpain masalan anak. Pagkasin ni maug na iban pagtangis simiyong pahalima hawa na namay. Niyat sin pangatayan tahon magbalik dito hula arab magsacrifice. Pasapatunin ni story nakatulak na sambil limukay na bulan nakaparana. Kuyag sindi hula sin mga pamilya bulan-bulan magtabok sinudyara. Bulan-bulan magtabok ano kailo amura magkakapin ha asawa in resibo. Laol karo tahanan magtrabaho pasal kapital baran in hulayan. Wala Saudi malayo kapital baran bisan uno in sigpit sa tahanan. Aun pa time bang mabungis in amo diuruunan bisan in pagkaon mo di dahilan. Ibalik in story madtupa na dumadlaw na halunsulan iban pagporma. Injanji kaya lupahan ha anak asawa kailo makaulong in anak nila. Janji kaya lupahan limo kay tahon anak kaya pasaran na di napag-ayo putun. Inhinang nang diskarte halawm cellphone nagpapilway anak asawa tabiya yawan. Nang diskarte in ba na hakabudzangan way niya na tiyali inasawa hakabinsanaan. Anak di magbus na ilo kaya pasaran inina huat-huat na hapag janjian in sa kalisin bana siya diyon pa. Haupunta na sa Jane story mga kakasiko. Balik da kuman isawan in part 2. Dito tanyo nakaingatan bang unuin si Matu bang nakapagbutas ba atawa uno jari niya mga di inayatan in tarasul sarta ipasampay kanyo katan murah-murahan biya mga amna siya magkawa ng moral lesson lang siya biya mga bahasa English sarta biya mga part 2 siya wala sumpatan ta in tarasul yan biya mga course kanyo katan siyambat kura na inapudimila siya biya mga kakuyagan bisan biya mga maingat biya katan sarta biya mga muna ayon yung man kalupahin biya mga page ko i-follow, share and like, comment. Okay, magsukol ka niyo pa.